Sa inyo, tapos sa langga eh. Napangalan, teka na rin, ano tama-dali? Tabang-tabang. Tabang maka. Eh, na magaladaan na sa tabang nyo, bagay magminyo din ita. Buwarang mo? Minyo, kabata pa na ako. Kitag ko din na to. Di ita magminyo. Hoy, Titoy, di ko mamili o pobre nga pareha na mo. Someday mo din. Sana dyan dato. Katakit yung pobrita. Oh, kung madato na ko. Ampot, nangin mo, Titoy. Unya natin nga yung madoktor ka. Ah, gusto nila kang doktor, na yung tambal ng nanay ng masakiton. Ay, basta lang din. Sapa yay, kabata pa na to. Ito lang. Sugda! Halanay! Awat Titoy, nay! Oh, hindi sa ako ka diha. Nagbuang ka diha. Di makakuli mo sugtod. Ah, ay pa maso. Yan siya sa mo. Saba diha, Titoy. Magisod nga kag pakauntin ka o galingon. Makuya na noon ka na ako. Maini mo, yag mo, Titoy. Ay, sabra. Saba, bahala na, Titoy. Kung galing mo, ha? Len, balik ka rin, Len.